Orang tengah. Lagi emak apa ya? Mahal kalay ko sa ako. Ako na ikaduwa.
Hmm? Wow. Wait. Mga 30 minutes lang. Tapos tinga na. Tulo ka po sila. Uy, ano nga tulo dia? Mahulog isa. Takot mo. Wala. Di siya maliksaw. Hindi makalike ang kuhan. Ah,
Ano wala. Sorry, nakuan. Pinanawag. Pinanawag. Ato si Apong Vlogs. Apong Happy New Year, bro. Long time. Saan ni ka panawag, eh? Eh, mas. Eh, panawag. Kato sa tagkan kay mga kapanawag sa tuwa. Eh, daghan ba si panawag yan? Mga kapanawag sa tuwa. Panawag. Wow. It's me and my jowa. Me and my jowa. Aalis na siya, aalis na siya. It's me and my jowa. Hindi aray. Aalis na siya, aalis na siya. Me and my jowa. Ano na? It's me and my jowa.
Parang tulo sila kahuman ba? Tabali. Happy New Year! Bro, long time no, bro. Long time no look, bro. Long time no look, bro. Ay, nawala si Ampong Vlogs. Look at you. Why not you feel love? Life is in the dawn. Oh, look at me. Wah, it's me and my jowa. Wah. Sumusulod. Electrobisdak. Tamsakos, kumusta? Happy New Year. Eh, kumusta Electrobisdak support 2? Kumusta ka, bro? Kumusta dia sa Lanao, bro? Taga Lanao man ka, bro ba? Taga Lanao man ka, bro, no? Electrobisdak support 2. Bro, muni naman siguro imong channel siguro. Ikaw mo siguro ang pinakagahi. Muni naman siguro ka. Ikaw ang una sa ako ni sulod, bro. Bisag upat pagkabok mong itanaw karon, bro. Ikaw ragid gapon ang ikaw ang una ni sulod ay si Ampong ni sulod kuan day. Silip lang ako, brother. Okay lang silip lang, brother. Tagaan talaga jacketan basin pohon makasuroy ka diri sa ako ah. Para i-add moderator na lang ako ka. Ulo dito ka matagaan og kuan bro kanang saging no kay naggitistingan mo guna ko ning bagong nga technique karon good og effective ba. Kining tulo ka buok siya ba. Kung kuan ba siya kanang epektibo ba? Sa cellphone pero amot lang og effective ba kay ni. Yung ora nag init po kay mong cellphone loy kayo. So gitistingan ako ning bagong technique karon ako. So thank you kaayo no kang Electro Bisdak murag ni hawa naman siguro siya. So Tagalanaw, Bisaya po di siya. Thank you. Wah! Me and my amigo. Wah! Nihawa na siya. Namimiss ko siya. Wah! Me and my jowa. Me and my jowa. Wah! Uy, tawa na lang nawala. Me and my jowa. Wah!
Nabuto akong tiyan. Nisulod sa ato karon no. Silip lang ako bro, o brother. Okay, Anis, kumusta? Kamsak na Anis, kumusta? Happy New Year. Happy New Year sa iyo, John. Little Bisdock, ang sarap-sarap mong titigan. Lomot ka ba? Parang bini-bining ang kanyang katawan. Ang sarap niyang titigan. Spaceship na lang isakay taka. Spaceship isasakay kita. Parang mini-mini ang kanyang katawan. Ang sarap niyang titigan. Why are you being poor? You're busy in. I don't know. Why? Why? It's me and my jowa. Why? Ang sarap niyang titigan. Spaceship, isasakay ka lang. Wow. It's me and my jowa. Wow. Nawala na siya. Nawala na sila. Wow. Kakain siyang iba. Kakain siyang iba. Wow. Ano to? Spaceship, isasakay ka niyan. Wow. Ang sarap mong titigan. Tulo ko buk sa viewers na diri biro. Alah, tulo ni balik og tulo. Ibalik siya og tulo. Ibalik og tulo. Oh, ibalik og tulo. How could I be far away? You can tell there was a time I was lost of my mind. I came to life this way. Spaceship, isasakay ka niyan. Wah.
Baba naman siya. Minsan ay naliw. Isa, zero na po ni karon taon. Okay siya ba pang live stream? Hmm. Oh, balik kong dua. Balik siya dua ha. Tanawan pa na to. Mutulo ba siya balik? Oh, nitulo. Epektibo. Aray, ngutang na siya mga kan ka oras. Mga dua. Dili. Tulo man eh. Sa ka oras, tulo. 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 Sa oras kapin. Tana na to mabot pa siya. Balik mo usa. Tulo man gapon siya kabuo. Hindi speakers. Ah, abay sa dude. Kabot na rin mo di. Ngak ngak. Ayo long. Ayo siya di papa. I see me. You see me, ina. Dili I see me. Ah? Busog na ko. You see me? Dili I see me.
Ngak ngak. Ngak ngak. Okay, matulog. Asa mo dong radyo mo? Babag na ako kaya sa... What? What's that? Asa doon ta? Tuna? Asa? Nasa ibabaw tayo. What the tops? Tubig. Ang ibutan. What the tops? Sa araw kung bugnaw ba siya? Bago. What the tops? Okay. Okay, take this one. Noon. Take this one. Ang hungry. Ang hungry long. Check pa. Ang hungry. I-check ba? Grabe. Hungry long. What's there? Hey. Open.
darating ay hinihiling. Sa iyong mga ngiti. Ay, maka-text man ay kuhaan ako. Nagdadamang ngayon, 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 walang hanggan, di layan, nagdadamang ngayon. Balik. Tulong yung balik lang. Tulong yung balik.
Ikaw at ako. Hello sa ating 1 million viewers dyan. Kumusta ka mo mga kapasiaw? Especially sa atong mga viewers karon no? Sa atong New Year. Sa inyo mga New Year's resolution ya. Maricel Batuon, amping kanunay kuya, God bless always. Mura mo tagalakaw layoan. Mura mo tagalakaw na Maricel ay. Para man ko diri good, di man tagalakaw sa layo. Ay, tanawa, itikasen. Tiguang na. Musta ka, Sel? Nagbantay ba karon dia, Sel? Napakakaroon dia sa imong abi na ko gauli-uli ka, Sel, istiin din na yapon ang magkuan no, caregiver no. Abi na ko karang mag sa tao kana. Wala na siya relibo, ikaw lang usa mag sa tao kana. Ikaw lang usa ang mag-care sa imong pasyente. No, sa balay niya na, murag stroke na no. Ay, nawala si Maricel. Di man matulog si Maricel. Ay, paamping raman ko niya. Dan gibiyaan. Okay. Okay, Sel. Thank you, Sel, sa pagbisita, Sel, no? Maricel. Batuon. Batuon ta ka. Kupo kini ablido si Maricel kay batuon gyud. Kumpiyansa ni kay basi mabatuan pa. Thank you sa pagbisita, Maricel. Maricel. Mo pa nga ablido si Maricel. Aminaw ra ko dire. Para di ka Sel. Sorry ka sila. Kanang batuon may mong paplido Sel. Hadlong mo ba yung paplido Sel ay mabatuan man si matana Sel. Kuyawan may kung anong mga batuan. Pagbuhat mo mo Sel. Attractive na din sa imo sila yung magbuhat bitaw kag channel Sel. Attractive ka na ba? More on tips mga kanang shopping yan agud. Sagara ako mga babae mga gwapa yan ilang mga style nila. Ay lang ko ng mga kanang uban pud kay gabi na pud kay kang murag silbi pangkuan na gid ba dili gid maayo ito ang kan wapo mo ko na mag-cancel what book ka ba para malingaw pud ka wala imong stress ay katawa si Maricel ay katawa si Maricel musta man ang imong kuan diya Sel arabit ka na sa Cagayan karon Sel nagtrabaho murag daghan kita karon Sel ba kitang upat man ni kabuok pero sa tinod lang duwa kita daw nag istorya kay kani siya nagbuhat ko kanang style sa kuan ba sa cellphone bitaw nga natulog kabuk mo view browser dayon nagamit ko kanang sa tawag ni watermelon para dili siya mo init og ayo gitungtong na ako siya ako siyang gi-press ang watermelon og gitungtong ni nako para dili mo init ang cellphone ano ya Serdor ako taga istorya so ako na nagamit lang ko ani para pang watch hour lang nako ba pero daghan pa kay mga tips nga pwede na to itudlo wala mo gud diri ang atong mga kauban ako sa una gud karon po ko nibalik og LS upstream nakita ko pumaagi ba nga para mudagan bitaw kuno imong viewers pero ikaw ra gud nagsistorya na ikaw ra usa tiguwang kita ani Sel manghaplas na ta Sel dili na kuan manghaplas na ta ani Sel guwang is manoy sa loya nas manoy yung mga kaugatan dapat nakaplasan sa mga liniment oil. Oh, kaya.
Ano gid sel? Buwang ng kuya nimo. Okay. Sel pa kay like sa dia sel be. Pero na po tulo ko like na ko ba. Parapol ko og parapol ko og chicken Lucky Me. Aha, pareha na ta ani haplas og salon pass is real. Huy, may paimo kay salon pass ang ako pahid. Pahid ka balon say pahid. Pahid ba ka nang sagbot bitaw nga ginhaklop sa imong lawas. Pero di ka pa maulan. Or ka nang gitawag lang Jelimina. Ay, ikaw na nag-like. Salamat kay sa pagtamsak sila. Thank you kay Sel. Dagan mo ko ni ani diri kanina pero ikaw ra nilabay ba. Okay ra po, pero ako lang gigamit po ning akong view browser technique. Dahil ba dili siya mo? Di siya mo init. Butang ako. Pero bubog na. Di mo init ang cellphone. Butang na yun siya. Ayan. So, style lang po na ito. Usay mawala-wala siya sa kuan. Usay mawala siya. May isa, mo doon, pero effective siya eh. Pwede siya ikuan. Ako lang nag-live na ko karon para pang video, ito pang padugang og video. Kaya usay, mag-watch man ko para muraghan ang akong kuan. Di mo pagbuhat, pagpuhon. Yung pangalan sa imong kuan. Sa man nagtulog na imong pasyente diya? Tulog na? Nagyan po ko kaila sa unang caregiver, no? Dito sa Malay-Balay. Ang ingana gapon bay. Ay siya matulog kung ang mamatar yung pasyente, mangihi, malibang ingana. So mura na iyang pag-atiman. Mangihi, stroke, na stroke mo to. Ba't sa imo, stroke baga na? Lagi kitang minamasdan tuwing ikaw ay nalulungkot. Wala pa ka ulit sa lanaw karon sel. Kumusta na kang lanaw sel? I-quarantine ka pag mauli ka sa lanaw ha. Nakatry kog dahon sa Jelimina, putangan og ifikasin. Ang uban kay gas, laya og ang dahon basta daghan panuot. Ang uban kay gas man ibutang nila, gas. Panuhot man sa kanang basta daw kanang kuan kay. But nga nung mga ingana mga panuhot. Ako kay bagtak, usahay mo nakit. Hago mo gusto sa una eh. May paghahapon kay manghimasa, apusado lagi mo tinuod gid ng karma ba. Ay lagi panghimasa basta kapoy kagikan. Lagi kay ulitaw bisita man. Ato rek bisita sa una mo edad siguro to mga 14, 18 mga anak. Ah, masa na ino gikan basketball. Lagi kay bisita man mga kiat pa magkini mga edad nga na. Ata-atang ito sa dalan din. Mga gina so ingon ni tatay lagi, dinon ingon ni tatay no, nga dili gid mag kung masak kung hago ang mga lawas. Ligo na yun. Tuara. Ikas kapoy na naglampas. Ang anak ba? Naglampas. Tuara. Tuliling. Karon Palaban o. Ipikasen. Wala na yung mga katong pawat-humot. Masay alkohol. Anak. Kabaan. Di mo nilalim na yung panuhuton na yung lawas di ay. Dahon nag-try kong dahon sa Zelina putangan pikasin. Laya og ang dahon basta daghan panuhot. Bitaw ba? Mo na si usay rason eh. Dili gid lagi maghago-hago sa lawas gid.
maligo gikas kapoy. Mo siguro na siya. Panuhot ba na sinto nimong lawas open kaya ang imong mga imong itaw kana bangag sa imong panit bitaw. Force sugdan ito sa hangin na yun. Mura ito siya din mo kuan. Aminaw lagi sa katigulangan, kabantay ka sa una taas o kinabuhi sila abton ulanid. Tas edad karon tutan-on. So ang base sa kuan no, base sa kanang statistic no, ang lifespan ra gid sa tao gid ha. Ang swerte na gid ka mabot kag 80. Lifespan lang na ha, 80. Kung makabot kag 80, mayo na siya yung lifespan. So, kung ano good, ibutang nimo na, i-times nimo ang 26,000 bitaw, 26,000 a days. Natay 26,000 a days, i-times nimo nag 4. I-times nimo nag 4, so mabutang ana naa sa mga 79 point something. Sa round up, mabutang yapon siya 80. Okay, usahay man good, namo gyud upat ka degree sa tao good. Ang gitawag ng teenager, gitawag na, kanang gitawag o kanang bata pa ka, may mga teenager, maminyo, matiguang. Kumbaga ba, infant, 0 to 20, nga na bitaw 0 to 20, mo na siya imong panahon nga kuan, eskwela ba ka, nagdula, 21 to 40, mo na kumbaga, naminyo, kuno kahay ka. So, pag abot nimo 40 to 60, kunuhay na kay mga apo, mga anak. Pag abot nimo 60, mo na imong ito 80, retirement na nimo na panahon. So, nga na ang competition sa kuno, mura 80 ra imong lifespan. So, 26,000 days, i-times nimo 4. So, mabot na siya something 79 point something yana. So, tistingi gani 26,000 days times 4. Times 4. Divide 4 day. Divide 4 day, sorry. So, divide mo 4. So, something, mabot na siya 79 point something yan. So, ang lifespan sa tao is 80. Kung makabot ka na. Kung makabot mo ka na, bungaw na pugay ka. Pangluwa na kagnaong. Luoy ka na abot lang. Palanggaon makata sa atong, excuse me. Palanggaon makata sa atong mga apo baka anak. Ba pitag tayo na anak. So, nga na, no? So, sa karon batanon ta, maginahina na tagarugutan. Utan, dili makaon nito sa Jollibee, mga fast food chain, para dili kita sa tawa na. Dili mawik ato mga sa unang mga panahon, no? Ilang panganoon, kana ra mga simple living kaysa sa una. Radyo ra ilang sa una ilang gadget. Karon, tagal kita gadget. Una mo rin ang ilang gadget. Kung ano lang may ilang gadget sa una, mga sa radyo rin taon. Gitar-gitar, mga gina sa una. So, karon, di mo ta mabuhi og watay gadget. Wa po tayo cellphone, di po tayo kontak. Bisa niya, kan lang. So, may langaw din eh. So, anak, no? Kung sa naman ka natulog na ka cell. Kamanghuran ka sa inyo, cell? Ikaw ang kamanghuran, ikaw magwangan. Si Maricel, cell. Pasensya na kay Sil, kay ikaw ra gid ako ma-istorya ni Sil. Ikaw ra gid ako ma-istorya ani karon Sil kay. Kung naon mo kaning, abi nimo kaning tulo ka pug dili pa gid mo istorya. So ikaw ra gid ako ma-istorya ani Sil. Ayan na. Bakit ba? Kinamanghuran. Ay, kinamanghuran ni ka Sil. Ikorya dito ni Sil.
Ayaw mo magsuon sel. Mga minyo na po. Gamay ra mo sel. Nara mo sa mga pila mo kabok sel. Dagan mo mga pulo kabok. Kami mga to. 4 taon kami kabok. Me and my uncle. Di, chat lang. Me and my siblings. Ninyo nang duwa, ang isang duwag wala pa. Wa. Ikaw ang kamang Rancel. Ay, katamara. Kapila, pila na mga kabog ninyo sa inyo, Sel. Na ini daghan na po si Papa. Kada bitong, ang imong pamilya bitaw moabot og igsoon mo moabot bitaw og 5 to something pataas. Ang usa ra gina siya, ang lalaki bitaw na gitawag na siya og loyal sa iyang partner. Kay uyab. Ikaw apel mo pugka kay uyab. Kita ba yung duwa wala yung mga uyab no. Pero hindi na sa ko madali no. Kanang gitawag og kanang itong kanang usay mo gud kining tao ba. Dito bitaw mo comment aggressive ra bitaw kayo na panahon bitaw nga dili bitaw ka consistent or gitawag nila ganang moderate. Aggressive kay ka, hyper kay ka. Sample, nagay na ilang nga tao. Nagay na ilang nga tao. And napakatawa lang kaniya or sa ta something ana bitaw nga naa kay nakala na like ni mo siya. Ha? Budaytso na ning ka og comment ba nga. Nagugma na ko dito sa iya. Nga na no. So naka-testing nga po ko sa una no, eskwela o college. First year or something nga na. Ko ang number. Ila-ila lagi kay smile smile sa imo nga na, smile smile. So iko ani dito ang number dayan. It the name. Sus magando na may web. Siyempre nga nagustuhan ko nimo to sa siyempre na something nga murag sakitan ka gamay nga palpak. Kay nga palpak ka sa imong kuan ba. Ano na ko na pero nga na gud. Nga na nga na gud. So at least gibati ka nga na. Isulod ka, nibati ka, tao ka. So normal ka nga pagkatao. Dili ka usa ka dili ka bitaw ka nang tawag na non-living things. Usa ka normal nga tao, mubati og gugma, bati po ka suko. Everything nga mubati ka bitaw. Suko, mihilat. So normal ka tao ka. Di ba? May mananap ta kay may mananap ta kay ma-inlove usar ka adlaw. Wa? Ma-inlove tag 1 year. Ma-inlove og pila ka mga ma-inlove og 1 year wa usa ra ka adlaw dayon, ma-inlove og ngana ba. So tao mo ta. Bisan pag usay basta single pa ta, siyempre ngana maibog mo kita. Maibog mo duol og muduol ta. Lang especially sa mga lalaki, muduol magibig babae. Mulat ra man ang babae kung kuyaban. Magpadungdungog ra na sila. So muduol ang laki manguyab. Ang bae magpadungdungog ra na sila, pakit-kit. Nga na so no. Isip gid basta mga tawag pag mga millennials. So napa man tas millennials kay wala pa man takabot og 31. Millennials bata 32 siguro millennials. Or 32 something nga na. Ano wala man mo ni ano man mong tulo, wala man mo ni kuan. Wala mo man ni reflect diri sa akong monitoring. Ha? Naunsa man mong tulo? Nainit na ba ka? Wala pa nainit. Chance getting my life in the moment. So medyo gisa ngit-ngit diri ay. Ay ano ngit-ngit mo kadapit diri? Na love at first sight lugar. Ay.
Yan, ikatawa si Maricel Baton. Baton, taga karon. Guba gina ang imong papangig. Three varieties sa three. Why? I love at the first sight. So, nasaitan niya. Tulog naman si Maricel siguro. Ay, natulog na si Maricel. Kapoy ba na mag-caregiver eh. Isod kayo na mag-atiman o kanang pasinti. Ano? Stroke na, Sel? Na-stroke? Unsa na siya kanang totally accelerated, kumbaga accelerated disability. Accelerated disability na natawag na Sel. Dili na siya makalibang ug siya ra di siya makakaon og ang accelerated disability magtulo ka butang nga dili na ni matawag ka og disable ka na. First, dili na ka makalibang imong mobility. Kumbaga makadto ka, di na ka maka-CR, makakaon, makailis. Tulo ka butang nga matawag ka og accelerated disability. Ingana na ba ang imong kuan? Siguro, no? Accelerated disability na kay dili naman bantayan naman og caregiver. Mahal may mag caregiver karon ay. What happened? Dili asthmatic or may sakit sa heart. Siya liguan kay what happened? What happened? Napikit. What happened? There's something mo ba? Dili asthmatic og naay sakit sa heart. Need siya liguan kay magkurog-kurog. Kurog na day. Uy, katawa lang ko pas makayo kay na ko nabutas. Kurog-kurog na siya day. Uy, kurog-kurog na masil. Ay asawa na sil. Ang ilo. Ah, kurog-kurog na siya sil. Kaluoy sil. Luuya na sil. Uy, kurog na siya sil. Uy, kinsa ni si Manong? Manong TV. Tulog ba na imong client niya? Sel, imong pasyente? Nag-chat man ka sa ako sila. Wa pa tulog si Lolo. Nagtambal pa siya sa iyang ilong. Allergy na po. At tiguan na Jill? May edad na? Mga pila edad? Mga 80? Stin pa kapin? Mga anak sila? Sabi sila, sabaan lang ikaw silba. Kaya ko pangutana sa imo sel. Pasensya na kayo sa ako sel. Hindi na po mamaulit sel. Hanggang sa muli, patawad. Ayan na. Tapos Maricel ni stick pa sa ruwa. Ang uban gid diya, ninagid ka stick. Bisag nakaila namin. Hay nako. Napanay si Maricel eh. Karo pag ako na ilan, ni stick na dahil dito. Isa naman kaha. Kajay. Isa naman kaha, no? Bakit ba
Ang buhay ko'y ganito. Wala na bang pag-asa sa mundo? Di ko na kaya ang mangita pag ikaduha. Di ka po'y nako mag-inusara. Bantog kinipilit di siya di ay. Yan. Ikaw simpuna ka. Kapilit-pilit ka ha. Huwag mo kong pilitin ha. Can your memory tap increase to improve device? Kurog-kurog na rin siya di ay. So, kurog-kurog. Ipanumpa ko na. Nga makurog na. Ang tiunay sa atong magugma. Abi ko kita. Magkadayo na. Kaysa gugma ko. Gipanumpa na. Kalit gibiyaan. Ikaw nangaghilak. Kanang dagway mo kung sa samin daw mabuak. Ay, natulog na si Maricel. Busy, Tatsel? To watching. I never see. It's a lovely queen from the stars above, from the deep inside. I never fade my love. You should fade my love. It's a pictures a thousand sunsets. It's a freedom love, a thousand years. Baby, you should pay. Sel, nakita ka itong trending, Sel? Itong babae ni Saka o Kuan. Mga gwapo kay mga trending lagi, Sel, na. Kita ka itong trending, Sel? Itong... kita ito, Sel? Itong babae ba ni Saka o Tulay? Nagbuhat ko vlog ato ay. Itong babae po nga gilugan ng laki. Kung ka ito na. Itong kahikog ng babae ba?
Watan ako tuguan ba? Kanang mga minis ba kumbaga kanang sa istorya ka ba? Watan ko to kanang istorya. Mambak ko diri, mambak ko. Then watan ako yan. Mambak ko diri, mambak ko gyud basta pa gyud. Mananawatan ako nga nag istorya ka daw. Then katong gaaway pod. Ako lagi ng babae. Itong gaaway ga ilog ko. Watan mo na ako tuguan. Ano ba sana all. Huya lang mo. Ano ka tubangan mo to ah? Wala to di Jessica Soho? Babae. Muntikan ng mapakamatay. Isang babae. Muntikan ng makamatay. Buti na lang at nasagip sa kanyang ex-BF. At dalawang babae. Oh, ito, dalawang lalaki. Nagagawa ng isang babae. Buhatan ako itong kanang kuhan kay. Ayun sa naka. Buhatan ako Mark Luga. Dili ka nang kuhan. Gasa bilgas ng istorya. Mag-download ko ato. Shout out ka sa next na kung kuhan na. Pila ka video mo kita na sa kuha. Katurang hi gang. Hi gang. Naku diri sa plaza gang. Kita ka to. Sa'yo mo kita na to sil. Katong hi gang. Naku sa plaza gang. Kita ka to sil. Sa'yo mo kita na ang mga video sa sil ay. Ay nako. Ilugod sa lagi. Iyo sana all. Ubay-ubay na. Pero na uban na sel ka na naka-copyright ko sel katatong makikita ka itong kanta nga bata. Gipangayo na ko itong nga video sa iyaha. Nakadaot to dahil kinag-bidyoki ni. Kumbaga naka-bidyoki siya ba. Di na siya itong i-edit na ko to. Mostly ang pag-picture ato kay kuan. Ang cellphone naka-portrait. Ako lang to siyang gi-edit nung bagay crop na ko para mo dako yung naong usay dili maapil ako nang gipangkat, ipangputo lang. Pero nakadaot sa music is kuan copyright ko. Muto gi-silent ako siyang gi-mute. Mute. Matingala ka to gani tanawa. O katong nako i-video itong albularyo. Albularyo na umur tayo ta. Mga bata ang going nako, mga dito ko sa akong igsoon. Ilang payag na ito ko silang payag ba. Wala na ko ikuan. Itong albularyo nay part ato nga piramida atong nag-istorya ako ra usa. Kanta gid sa kang Maksurban na copyright gyud ko gi-mute nako mo na tong usay kusog kay ang music kay nako giilis ato dito sa gi-mute nako to siya din nakadaot nako excuse me nag-add-on ko kuan wala nako na editan og music nag-add-on ko wala na ko na editan sumutoy kuan na copyright. Although kana siya, panahon nga mamuni imong channel, may tendency nga dili ka ang makakuan. Dili ka ang maka-income kung dili ka tong tag-iya sa music. Sayang po kayo. May na lang, may mutan out og lima. Masuko din usam ni, bati bang nga kuan. Puro sa kabalo. Sa istorya sa video. Ana ba? So, dagan before gid karon before gid ka mag-download og video, na naka-strategy nga dili ka maka-copyright sa imong video. So, first ana imo gid siya i-private. So, dugay gid siya na kung mag-testing gid ka bitaw,
Nay mga tindin nay panahon nga makabalo ka basta masipyat ka. Iyay, na-learn ni mo something ba. So, di mo gid pwede nga mo testing ka nga di ka masayop. Lagi na panahon nga, di ba? So, testing ka. Testing ka sa mga butang na wala pa nimo nahibawan. O nahibawan nimo pero wala pa gini mo na ang entire nga coverage yun, wala pa gini mo siya na sukod. Lagi tendensya na nga masipyat ka. Dapat kang mag-learn yun sa sunod ng mga state stepping stone. Kumbaga pa sa kanang kamboy isog ba. Dapat mga dili do ko mga imbalance disbalance o to, disbalance o to ya. Mga disbalance. May ana no. So ikaw, pero sa imo, Sel, kung sa imo to nga part, kung sa imong ma-comment atong girl nga gilogan og laki. Pero sa imo, Sel, kung sa imong mga part ni mga gilogan kag laki. Kung sa ka imong bation, Sel, gilogan kag laki, Sel, no? Or katong pagkamatay lang ka para mabalik lang yun siya sa imo. Willing ba ka mo? Willing ba ka mo try? Aron lang mabalik siya sa imong kinabuhi? Or else, hunuson mo na lang ang imong kinabuhi aron nga dili na nimo siya madumduman ang mga kasakit nga inyong naagihan. Kalipay o sa podya ang kamingaw. Willing ka ba nga imo na lang siyang talikdan or hunuson mo ang imong kinabuhi or ilugan ka sa duha ka mga tao? Ayan, wala na si Maricel. So, si Maricel nga ba to, ano? Salamat kay saya, no? Nga ni-join siya sa atong gabi, atong mga event karon nga gabi eh. Gugmang giatay na. Gugmang gipatay. Dili siya giatay, dahi. Gugmang giatay. Lawan, nag-init na siya eh. Lawan, nag-init na siya kung cellphone ay. Lawan. Ala ay, nag-init ang cellphone ay. Init na siya ay. Minsan ni. So, dili ba delikad? Makurantin ba ka maulig lanaw ka ron? So, excuse me, sir. I can't remember when. Maricel. Gugmang giatay daw. Ingon ni Maricel. Dapat ka nagtrabaho sa Cagayan Cell. Sabi niyo, mawala gyud mo ko sa Cagayan o Sel na. Ilabi ng mga kauswagan, may nga na ito. Malagyo ng gusto na. Kauswagan, kanang pinadapita eh. Puntod, mga nga na. Kawala pag yapong ko sa Cagayan ay. Puntod, mga sa kana diya mga barangay ito. Mga barangay, mga numero ng barangay. Sus, kawala ko di ay. Sa unang Muslim, nagtrabaho sa Mulberry Sweet Hotel. Kadukon ka na. Kadungo ka ng Mulberry Sweet Hotel. Sa ko ka auditor sa una diya. First na ako nga job na. So, niabot ra ko atong mga 11 months. Sabi ka, toxic. Toxic kayo ang trabaho. Okay ang trabaho. Samo kayo mong mga kagrupo. So, nibalhin din ko sa Feeds Corporation. Kanang mga feeds bitaw sa isda o baboy. Anak ko sa una ng kanang lugar nga Lala. Sakit kay dapit niya. Likod ang Kitkay Robinson. Likod ana. Mulberry Sweet Hotel. Trabaho din ko sa una sa
sa kanang Santi Corporation or gitawag na Pidpro. Kuan kana kanang nakapalit man siguro mo bahog ana sa una siguro sa lanaw. Santi or Tati. Basta Santi Corporation yun ang bahog sa isda sa bangos. Kuan kana kadumdum ka. Sa kuan sa una ga audit ko sa una kana mi sa una layo kay kana ko sa una di lanaw pa ingon di sa Buanga. Pating layo ah. Di pagid sa lugar sa maigo na igo ko. Naigo ko sa diri sa heart. Tsaka, uy, makatawag ko naglala. Saan naglala? Uy, lala, maigo. Usa mga nadapitan niya, mga kalimot ako sa one. Kapatagan, mga anak niya sa one. Lana, wala dapit. Musakay, pag usa ito musakay kag barge, kalimot mo ko eh. Kausar ko ka anak ko sa una niya. And then, nag-resign na po rin ko 6-1 na ko. Ay, nako, ginabuhi. Toxic. Kapoy gining ni trabaho mga toxic na tayamo eh. Nag-insurance dahil nag-COVID man. Dahil nang nag-COVID agoy. Kuan mo sa kung nag-graduate o college good? 24? 24 years old. Huwag na kayo nag-graduate. Padulong Osamis. Padulong Osamis na siya. Basta abot mi na layo na kitong to. Kato paging usa tong lugar dito Dipulog ba tong Dipulog ba to o Dapitan o to nga ang ilang sakyanan bitaw nga kanang motor nila nga murag kag buros. So nga mga hayang, hayang ka pa murag nakasakay ko atong baog nga kulo bitaw. Makakatawa ako kung sa man nga kuan eh. Ilan tong ituyo kay murag silbi kuan ba. Mga tungas-tungason mo gud ilang kuan dito gud. Ilang kalsada mo ingad to. Nami ra ba kay ilang bulan? Kakaon kog bulad Iya silang bulad. Di yun ako malimtan to ilang bulad ba. Nga perting lami Gisaw-sawan na yun. Sus, lami ilang bulad Di yun ko to ilang bulad sil Lami ilang bulad dito sil. Pila ka oras ang tagan sa lanaw sil. Di ba lanaw sil Iligan sunod sa Iligan. Lanaw na ba? Sayop mo siguro ko. Limot mo ko to Lanaw. Basta Iligan, lanaw susunod na. Dagan na siguro ang oras na mga 5 hours no. Kagayan to lanaw 5 hours, 6 hours, ano? Or more 3 hours lang. Sigurado. Yan naman. La la la. Yeah. Sa party moonlight. When everything. Padala mo sa mess. Dati-rati at may ngiti. Iligan, Kauswagan, Bacolod, Maigo, ko Lambugan, Maigo, Lambugan. Mukas de ay. Atong sa mukas na musakay kag barge paingon sa Usames. Kadumdum rin ko ng mukas. Ang bukas, Tubod, Baroy, o kana sila. Mara, Maranding, Kapatagan. Ay, nalimot iguan ng mga baranggaya ba? Barangay. Muna sila ang sige nag-udito na sa una itong tracking. 6 hours BI if may traffic. Kung white traffic, 6 hours. Kung night traffic, pastilan. Nakaroon kay traffic naman kayo dito, no? Ano may mga sa tawag na? So, pila man ka oras, pila ka oras, umuli kayo ito, mga quarantine, ka, klaro, kastanan. No? Makwarantin ka ba? Sakto ba ko? Makwarantin ka pag muli ka dito?
Abot, quarantine ba? Maigo ko. Dalagan ka swagan bakalad. Maong di ko gauli. Kaya pliti ba gud dako kay pliti ba? Uy, mahal kay pliti karon doble. Mga 8 mudagan siguro ng libo ang pliti ba? No? Bakan port na sa kalibo ba? Duda nimo. Imo mga panagna. Mudagan kag sa kalibo. Dalagan ka uswagan. Bakalad. Maigo ko. Ay, kapuya kasi siguro maadto dito ba? Layo guys tanan. Mudi nang mawadan nga kuan dito dai. Murag ana. Nawa lagi. Sel, muday mawadan kag love life no. Pangingana no. Mawala imong love life kay naman. Once na layo na ka sa CDO, siya na dito sa Lanao, makauyab ka sa maigo ba? Uy, wala uy. Pagkaroon ka. Kuan naman na, hugot lang magod na. Pero this wa man ko nakauyab gid sa tinuod lang sa personal. Sa gara kong uyab gid ng mga online. Nakoy uyab sa una sa Buanga eh. Kuan na kay mi kanang first na ko to na uyab sa Buanga. First na ko to na uyab sa kuan lang sa kuan sa online no. Sa online nga unsa to na ako to na ilo. Wala pa ko cellphone adto nga kanang Android. Ana dai ko Android cellphone to mobile nga dali ra mo hang. Ana dai ko riya dai. Video call man to, video call. Tawag, sweet na kay ming duha. Niabot ang punto nga gi-give up siya kay layo na kuno kayo ni. Di ka mo na mag-work labi na kay mulayo po siya sa pamilya kung kuha na ko ba. Isip po kay mo atog sumangga, hadlong mo gaila. So ako na lang pong gipasagdan siya. So karon na po siya partner. So ganun. Ang uban kay tag 1 month lagi po kay. Unsa mo mga chatmates ako na yun? Lagyo Pakistan. Cebu yan ako. Ako kay laki-laki. Anik Cebu ba? Na, sa pliti ko Cebu. Aban. Yung kwartahan. Sa'yo mga butrag, 3 months. Dangon na to, kapoy kay bilar-bilar. Nga po ka mo makita, di ako mahuiran ka. Yan na. So, dangan na, yung dangan mo. So, ba't na lang di masay kung magkapanguyab ko ng tagdool, kanang tag silingan lang ba? Yan na, silingan lang. Ulaw mo ko say, kay magmuyab ko silingan, kay may panahon mong good bay. Ako kay dili mo hilig ko doon ng pagpogi points gan. Hilig mo ko magpahu. Di ko kanahan ng itong trabaho ko opisina sana kay di ko targa di ko kanahan nga limpyo kay kapurwinti ba. Pero bayot. Limpyo kay kapurwinti to. Sigag suot ng mga isinti bro, magiging ko kan. Ipotray katapan. Aw. Kung magut kinang hukaw kay kapag uli sa balay ba. Bisita pa nga ingon na ba to nga dili gid manghimasa pag ko. Kay nga na gud. Di nga sa kay kuya kuan. Basin dai pohon. Ah, basin dai. Narelas dol no. Wala man ko naka soy good. Kay bata pa magugo. Pag nara ko sa mong balay perminti ba. Kay kuya sa akong papa, eskwela, nga na ra gud. Until nga ulit ako naka-testing na mi kanang namin si bisita. Namin si bisita sa una pa mga kuyog pod mga way mga buot. Pero lahi ra gid sa kanang pag edad na nga akong mga 18 kay murag na-mature ako murag wa na koy gana mga barkada. Labi na imong barkada kay binuangan ka ginabulir ka.
Dila kang ginabuli ito. Pero di na buka ganahan mo kay sabi, kapoy may barkada ni, bulihon na ka. Dauton pa ka. So nga ito niabot ang panahon, pero gimatsod na ko ba? Anto da, nga na. Ako gana barkada noon. Ako barkada ka ro, kung mga pumangkon mga gigmay. Gopo may barkada eh. Apoy ako ni barkada noon. Lakaw dito. Ikaw sil, mas tao ni mo mga barkada karon sil. Mga minyan ni mga barkada sil. Ikaw ay single pa ka sil ba? Na, minupusal magagasil. Maabtan kay minupusal sil na hati na sil. Wala na sil, na sil init na isa ka cellphone sil. Saan na ni sil? Init na si sil. Yung pang cellphone sil, init pa sil. Wala na sa sil, init na si sil. Pag istorya po na sil, ay pag chat po sil, para na po ko'y basahon sil. Hapit na, hapit na ang, hapit na minupos. Uy, may pa mag-chat kag mga Amerikano sil. Postlan man sil. Amerikano mga magkuhan bitaw kag caregive. Uy, sil. Ay ano sila? Ito mag-chat kag mga Amerikano. Kan makay naminyog Amerikano eh. Mga kanitang mga broken hearted dito. Naminyog Amerikano. Pero mayroon naman ko ng dako sil. Pag madugayan ko na ah. Kaya naman ko ng istan. Oban ba? Nga na. Amerikano. Istorya eh. Para magkapag marshmallow. May pa muminyog Amerikano sil. Ano mga paridir ba? May edad na. Para dili kay na mga batanon kay mga hyper ra sila. Para di pod kay makuha ng lawas ba, mga hago. May itong may edad na mga 50, sas. Inyuan, basta nalay kaya. Praktikal ba ka Ransel? Ito magi ka ng anak ka, maglisod pa ka. Mangita pa ka. Sus. Ito na nang malipayon ka ba ka ng na financial na bahalag mga anak ka kaniya basta nalay financial. Ato nga nang wag i-finance gid. Bunugon pa ka. Hinagalan pa. Diba? Ito nga ganang mapurisyo ka. Ano ba? Chatting pariner ba ka? Korean ng mga tiguang? Or mga ano ko mga Chinese nga ay na Chinese kay wala mo silbi ko maging na Chinese gud. Inot. Depende mo sa sa Chinese. Malawa-lawaan na nga lang dugay or malumutan. Agoy. Malumutan gani na sampungan ging ata ana di na gid makapukuan ng ata makabuga. Makabuga gid di na makabuga sayo. Ila na ba niya? Ay naku. Chok-chok rin na ito sila basi makaingo ka sa ako sila na akong mga terminology diri sel. Dako yung fish pan diya sa kwan diya sa Lanao. Unsa yung isda mga kwan? Unsa isda niyo sa diya sa Lanao? Sa isda niyo sa Lanao sil mga bangos, bangos masagara gid niya na.
Bangus, tilapia, mga sa mga isda mga kana pwede nimo ikuan na i-fish cage ha. Haluan, pantak, mga anak sa mga isda ya sel ba? Sakto ko sel. Or I'm wrong. Milkfish, tilapia, crabs, og sugpo. Unsa nang sugpo sel? Sugpo. Mo na siyang banami or shrimp? Di mo na mao? Dadi ngalan day sa kanang gitawag bitaw nga shrimp, pero dili gid sa kan banami. Dagang haluan. Dagang sa baksan. Ikaw ang kagaluan sil. Danlog gina pansak, pansat. Pansat? Pansat? Mo ba? Wala shrimp diya kanang gitawag ng banami. Lami kanang banami oy. Pero mo lagi kanang nagkaon ko kanang mga shrimp ba kay diri oh. Magsakit ung diri. Amo kay na siya kanang magsakit man na sil. Diri magsakit oh. Gana ay kay, agay. Gana ko agay, agay. Sakit ung diri oh. Wala na diri ba sakit unsay tawag na? Magsakit ng tangkugo pag magkaon nimo ng mga shrimp dito. Kanang tambok nga crabs. Lami kay ng tambok nga crabs oy kanang gihilo iyang kanang iyang sa tawag na aligi ba na? Oh, pag-ilom di high blood ah. Ah, high blood siguro ka. Oh, sudan. Oh, sudan sel. High blood ta sel. Masasakit ng diri. Lamit mo kina sila ba? Mga pagkaon ba? Oh, gatan. Tila nagagaluan sel. Uy, kanang haluan bitaw. Maayo gi kada ba na siya kaunon kay tungod anang mga ulceron bitaw nga tao. Nga hapit na manipis ang tinai. Bapo kay na siya sa mga ulceron. Ulceron. Muna siyang imong i-maintain kaon. Good night na. Po, tulog na ko. Amping kanunay. God bless. Okay, sir. Thank you kay Sel sa imong pagbisita, Sel. Good night. Tulog na, Sel. Kantahan ta kag hallelujah. Uy, alas 10 na Marisil. Alas 10 na Marisil. Uy. So, Marisol Batuon. Akong amiga diya sa Lanao. Nga karon diya sa CDO. Nangimpalad. Nangita sa iyang kapalad. Buk na naman na siya palad. Or wala pa man siya yung mga nakapalad niya. So, thank you kay Marisol no, sa mga pagbisita sa akong gamay nga live show. O amping kanunay. And stay pretty and humble. And always be smile. Thank you. Wala pa man natulog si Maricel. O kinsa ba kani si Maricel? Baka niya akong kauyog dali. Nga ako ika-upat nga ako an. Tulog naman daw siya. Hello, magpaila lang mo no. Magpakilala po. Pero po malaman natin ang pangalan mo, address, at iba't ibang mga ayan. Good night na po. Tulog na ko. Amping kanunay, kuya. God bless po. Sige. Thank you, Kesel, ha? Ay, thank you, kinsa ka nang ikaupat na to, or no? Punta mo? Oh. Nay, pitsil ito na yan? Ha?
Good night, good night. How do you do? Everybody loves someday. Kuya. Bye-bye, kuya. Unting ka na, kuya. Ay, kuya. Uy, kita may upat. Ibalik na pag-upat. Wala naman si Maricel. Natulog naman si Maricel. Hindi nga pa magyako ng ikaupat. Hello, magpaila ka, Noy. Ati, kuya, miga, migu. Paila na mo. Aron. Ayay, kuya. Tabang, kuya. Hello, good evening. Kinsa ni? Si Beowulf ni, uy. Kining ikaupat, kinsa ka ni siya? Uy, 5. Hello guys, no? Good evening. Paila mo guys, kay na ako ihatag sa inyo nga tips karong gabi una, no? So, magpakilala po kayo guys para may tips ako ituro sa inyo guys. Kagamboy, happy birthday! Uy, Pons! Gabi na ako ikon sa imo. Kabalo ka ng view browser. Ug do ka buk imong gadget, pwede nimo siya magamit bay. Basta makakaya lang imong kon. Kabalo ka na. Og kabalo ka na. Di na ako itudlo sa imo unsaon. Although 5 man karon ka viewers na ako no. Bot unsa ning duwa pod ka buk. Pero dili ang kanang tulo anon wala na siya. Gigamit ra ako siya. Gigamit na ako siya para masakitan ka. So, nakoy itudlo sa inyo no. Muna siya ang ikatulo nako no. Muna siya ang kaning apps. Muna siya ang view browser. Unom ni siya, pwede ni siya unomon or upat. Depende lang sa imong cellphone kung kakaya. Muning view browser no. Bisag wala man na sa imo mag live stream ka or do ka bug imong tulo ka bug imong gadget. Pwede nimo siya. Saan? Napod ka ng ponsa, ako rin sa mo. Napod tayo ka ng view sync no. Kuan lang yung view sync bay kanang loy lang kay pwede nimo daghanon gini mo siya. Daghanon nimo nga tab. Pwede sa mo cellphone. Na tutorial ana. Kani siya nga apps. Kini siya nga apps phones. Pwede nimo unom ka. I-search lang nimo ni sa YouTube no kay ako inyong ipangitaan og kuan ba nangita ko katong wala ko nag live stream nangita lang ko kuan ba unsaon man nato ni para mudagan pud atong kay wala ba nag 1,000 ako Ang imo ni pangitaon nimo view browser. I-search nimo sa kuan sa YouTube unsaon paggamit view browser. B I E W space B R O browser. View browser ang ngalan sa ko ano. Ipalihog na lang ko search sa kon. Palihog ko search sa YouTube no ang pagkuan di unsaon sa pagkuan sa tutorial. Nawala na siya Nawala ning tulo. Medyo lang gid na siya mawala-wala lang gid siya. Medyo siya mawala-wala. Mubalik ra pud siya. Pero at least ba, nabalik din kadua Mabalik siya kadua. Mawala siya, mabalik, muupat. Sayang kay wala mo nag-abot ni Maricel Baton. Nawala na sila. Nabalik siya upat Ingana lang siya. Kay gabase mo po siya signal gud. Imong cellphone di kada og loy kayo. Pwede ra po siya do ka buok. Pwede ka magpa-music and boring bitaw ikaw ra mo nanaw. Ang para di mo init imong cellphone.
magbuhat ka og kanang magkuan kag bugnaw nga tubig ba. Isulod sa sulupin nga dili mo awas. Imo ra siyang itungtong imong cellphone para ani oh, watermelon. Itungtong ra nako na. Para di siya mo init. For example, na ice water. Isulod imong sulupin, bugnaw man to siya. Imong cellphone ibutang dito para dili siya mabasa. Bugnaw siya. Makontrol niyang init. Di siya mo init. Ungkol mas tawanan ni mo reply. Ako rin story diri di mo reply. New Year unta pungkol lang gyapon. Uy, buhati tog vlog katong mga babae nag-ilog laki, itong babae giilog og laki wa. Kato ding babae nagpakamatay. Buhatig vlog wa. Why may kagawa na buhat og mga vlog nga kanang pangmaon mo sa Facebook. Buhati wa. I-private sa nimo dan, ayan nimo i-post. Ayan nimo i-publish kay basin mga copyright ka. Itong mga babae nga nag-ilogan mo. Itong mga laki ito nag-ilog babae. Na sila o, upat mo. Ang tuloan na, diri na siya. Karantotad, mawala na po na siya. Mabalik, mawala. Pero pwede na, kaya ra uno man niya. I-search po din ang katong view sync. View is Y, naraw, is YNC. Sync, umot sa basa, magbasa. View sync. Nawala na o, doon na makabok. Nawala. Usa na karon, balik na po siya. Nga na siya. Pero kapuyan ka mag-ilis, cookie ka karon. Kung kapuyan ka mag-ilis ng panahon na, kung nakailod, pwede rin mo nga niyon. Tag-ason lang nimo yung kato imong mga live stream na po imo man tong na-save. Na-save man to nimo na usa na lang ka, ikaw na lang na nabilin di karon ba. Balik na siya. Kato yung mga live stream, pwede nimo to sila ipaandar. Matulog na ka. O, balik og duwa. Ingana pa na siya. Balik og duwa, no? Kaya kay cellphone mo, hang magod siya bay, pag nagkuhan. Pwede nimo uno mo, kaya nimo. Katong view sync din phones. Kung nakay laptop, wapok, ito siya. O, di balik tulo. Kung nakay ingana. Tips na ko lang sa imo ha, bahala na ka. O, di balik upat. Ingana lang na siya phones. Mo balik-balik siya. Muna nalipay kung naa ka karon kay para matudlo na ko sa imo para mamuni na kag una sa kuha kay gusto ko ikaw ang maunong mamuni kay kana sa imo nga si kag live pati kag sura niya si kag live si kag live dia ang una kag muni ba kapuyan na ba ka ambol kapuyan ka pwede nimo na upat unom ni kabok dire ka mo tan-aw pero tan-aw lang sa tutorial sa kuno or tan-aw ka sa apps. Kasi gahawa karon nagpakita na akong apps nimo niya. Mga 6 minutes na bilin. Pakita na akong apps sa imo. Ano lang ba dagan ba kay mosulod sa imong live. Abi nilang dagan pug kay ka. Diya nimo attract sample pulo ka buk imong buhat nga ni, do ka buk imong cellphone o tulo. Pulo ka buk. Makita na to, uy, pulo ka buk viewers. Oh, na agad. Pero na kay pero dita, pwede ra do ka buok. Pwede ra duwa. For example, kapuhay nga mag-ilis. Pwede do ka buok. Kay kaya ra man niya. Ini na mo karon diri sa akong gagaw. Naman sa ikwan. Pero wala, pero at least ba? Na kay idea gamay gud. O kasi ding maka-wifi ka diya, makapalit ka. Huwag buang ka nga, wa pa kay kung nagskalibo. Pag mas kalibo gani. Una ni mga sa usa ka adlaw kung dili lang ka busy. Sa usa ka adlaw angay dagang giga gadget kaya ra kayo kanang mamunik ka og 1 month. Kaya ra kayo 1 month ning munik kung sa usa ka adlaw na kay 100 bitaw, 100 hours. Pansit kayo usa ka adlaw. Usa na ka bulan kapin. Muni na ka.
Saan na to nga busy man kita. Sa usa ka adlaw 5 hours ra imong madugang sa imong WhatsApp. Di pa ka mamuni eh. Dapat mangita kitag trabaho ani. Pakita og bisag sa usa ka adlaw. Akong budget bisag mga mabot lang tagag tanang sa usa ka adlaw na alang tagay tag 25 hours bitaw madugang sa imong kwan. Mamuni na ka bay? Mga 5 months or 3 months mamuni na ka. Saan na to ni nga pati vlogger nga kuha mo saktong gamit. Pero at least ay nahinay na to daan ba? Eh, palungkot magkuhan ba? Pang-apply na diya, Pons. Pang-apply na ka diya? Manila. Pungkol siguro ng tawanan, di makatingog. Hubog mo siguro ni. Di katingog, pungkol ng tawanan kay. Pungkol. Pons, Maricel Batuon. Nag-chat ganyan sa ko. Naraw, kanayang mga message diya, tanawa gani. Tanawa ang mga message ni Maricel Batuon diya, unsa mga sweet. Di naman nakatingog na tao yan. Gamiyar na, nagmurang naglahi naman naman. Sige, nga na ka. Nga naman ka. Lagi kausaban ng tao ay. Hindi na mag-message. Siguro ang magtanaw sa imo. So, kayo yung tanaw-tanaw rin sa kuha. Sige, pungkol. Una pa kang mamuni. Eh, ikaw nga tako. Dako na kay ikaw ka ng kuhan. Dagan na iskalibo ka pinimo nga. Hindi na mabusan na. Pero mayroon din siya sponsor kung mga kay wifi kay. Pero ang data lang. Butang riyapon siya. Pwede po, Japon epekti. Japon bisag duwa lang kabuk. Duwa kabuk nga tab imo ma-open ani. Okay na biya. Maka kadong-dugang na siyang WhatsApp. Na. Pero dali na kayo malubat ang cellphone. Dua. Oh, nabili na dua ba? Isa na lang mabilin ani karon. Ikaw na mabilin. Mabalik na po na siya. Ay. Pons. Tabi-tabi po ta Pons. Sama talaga sa taga kita dili sa kalibutan nga mo madanlog na. Oh, ikaw na ang bilin Pons. Wala na silang tulo. Pero hapit ako mag-in. Na mga 2 minutes na lang nabilin. Makita na ko sa imo ang kuan. Dayon ang katong view browser. Then ikaw na bala atong view sync no. Sa kanang kinsa lugar. Oh, kinsa lugar. Kinsa Kinsa imong giingon pasabot. Tuwa na ni. O nabalik tulo. Ako ipaupat. O balik ko upat. Kamura nila. Nga na siya kwan. Pero willing ka ako lang ikon sa imo no. Basta hindi gusto ka mo gamit. O dili na. Ignore ano yung mga akong tips. Okay po sa ako. Okay. Katungon mo po na nimo. Namang dako na mo pugan eh. Punta ka pwede pugan. Ano nimo? Ay loading. Loading. Ang bangag. Naraw. Kining apps. Kaniyo. Kana siya. Nga apps. Kanang tapad sa i-search lang ang view browser. Kana nga apps. Nana sa kwan. Free na siya. Paliw kog search sa kwan karon. Hindi ka pungkol ya.
Ato siya nga kuan bro, view browser. Nasa sa apps ha. Nasa apps, nasa Play Store. Sa Play Store na. I-search lang dito pons. O good night. Kay katulgon ako, kalas 10 na.